Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, malagaw ta didto sa Oraya kay didto ni perting ninduta. Sabay pa jud kining mga gwapong nga mga bataa. Maong sabay ta, malagaw ta. Tara, magtorta. Una ta magsulod diri sa Oraya, naatay fill upan diri sa entrance nga magbayad ta og tagpila gani ang 160. Okay, ang entrance fee to Oraya 1,000 160 nga variety. Okay, karon masaka na ta sa Oraya, and sa atong pagsaka sa Oraya naatay tour guide si Daniel Magadanser. Daniel Magadanser. Yes. Magadanser dancer ka? So asa taon na Dan? Okay. Si Dan nga among tour guide. Magbaktas ta siguro mga 15 minutes daw pasaka. Gihangak na ko sa first station pa lang. Si An-An and Aren. Hello. So Dan, asa ta? Hey guys. Okay. Hangak na ka? Okay. Solid mo guys. Yes. Ato sa taas sa taas. Atong Unahon daw nato sa taas ha. Una balik sa first station. Taas pa. Para nga dili pa daw init. Wow, naanata sa peak. Kapoy rin? Musta, Chang? Pero sir, kapoy kayo sir. Kapoy? Pero abot rin. Nindot? Sundot kayo. Ay, wow. Nakita namang boundary dito sir sa Talayang Bukid na. Ah, sa may Bulikat Falls. Di ba Bulikat? Nganong gitawag nga Bulikat? Kaigat. Bulikat. Di Bulikat. Diri, pagki kalawom. Makita nimo ang view na ang dalan duro nag-abot pa ang duha ka dalan oh. Kung diri ka mura kag suyupon sa kalawom. Dito balik. Picture ko dira oh. Dito ka sa langit. Diri nga side makita nimo ang buntod oh. Ang beauty sa buntod ba na mura gipang file. Mura pud ta og naa sa Bohol. Okay. Kumusta man ang inyong paglaag? Okay ra? Okay ra? Ang mga singot sa bugan, okay ra? Worth it, worth it. Worth it. Ang bayad. Asa man ang kuan? Dara. Dan, paki-subscribe ani Dan ha? Yes. Kay bahala gibiyaan ka. Importante balikan ka kay lami ka. Ocha. Tara. Ikaw di ay. Dili. Dili sa kana punta diri. Ay. Diri nung oh. Diri nung picture ta. Okay. Basta importante sir na arak ka mo sa loob. Asa? Ay, sorry. Ay, Putol lang. Diputol. Diri. Oh, nindot diri ah. Di ako nung oh. Sige. Hello mga dudes! Diri sulod ta. Siraduan nato ning ilahang bulak, the sunflower. Ako ang buyog. Panong ha? Okay, ta. Sakay kami ang kita. Kata.
Wala pa ni mga pwede na ito nga picturanan din eh. Naapoy duyan-duyan. Digid. Na-star. Yay! Gwapong experience mo sa kaya aning swing. Mura tag bata. Pero kulba. Okay, sakay ta og duyan ang mga bata. So, una sila itabyog. Siyempre, safety first. Na sila harness. Go, Chang! Kulba, kulba! Bidyon ang nawong be. Bidyon ang nawong be. Tama na! Go, Chang! Hala, nalangkat ang kuano. Tama na bay. Mana? Sagit lang. Kulba! Shout out Kuya AG. Kami diri sa swing karon sa Urayas Peak. Hi Kuya Andy. Hi DBA. Bilin kay bawal ang bata. Yehey! Diri ta sa frame. Hello mga dudes, karon diri naman ta sa taas, mo baba na pud ta, maadto na ta, balik na ta. Pero mo adto pa ta sa station 1 and 2. Okay. Ay, kagindot man. Go, ma'am. Hi. Kamu di ay na. Hey, Meanwhile. Okay. tara. Cute si Ivan mo, ano ba? Tara, mulaag ta. Dili sa Uraya. Kuya. Sige, Van. Gunit, Van. Gago. Easy. Masadlok pa na pagbira ba eh? Ako gira. Dodge torta. Tortang talong. Mag-torta, Jack. Go. Ikaw, Bijibay. Si Dodge torta. Mag-torta. Nakabidyo na ni? Let's go. Chinela sa bas malagpot. Dito ko pa. Ito no? Okay, go. Hey! Hey, Joe. Talikod.
Ay, guwapo iko at magkurang magpo. Huwag na sir. Hey! Thank you Dan. Carpet. Ay, kanindot. Mura magpatay. Grabe bay. Murag mubog suwang ba? Ay. Basta, gira ako chang. Dala ka chang. Terus segena. Di video man ko chang. Ay, nag-video ka? Okay, three. The flying carpet. Yeah, picture po. Kuan. Gunit. Okay. Nay picture ato. Sige. Pusing. Next. Video ba yan ni? Di ba yan ni? Hello mga dudes. Kay shout out ko sa akong mga supporters. Sir Alrin Calutes, ang division nurse, uban sa iyang gwapang nga misis, Ma'am Hazel Calutes, and also Bridget Ia sa Kapalong, and Mark Lester Kankan. Sir, dagan kaayong salamat sa imuhang pag-support, and also shout out kay Damian Helvero, anak ni Ma'am Feng Helvero, and to Adam Dale Regala Palarca, dagang salamat sa inyong suporta. God bless us all. Thank you. Yeah, here mga dudes, human nagyod ang among paglagaw diri sa Urayas Peak. Og naabot yun mi sa pinaka-peak. Kami magaingon nga ninduta! Hantod sa sunod namo nga paglagaw, sabay ta! Pero sa pagkakaroon, bye-bye! Bye!